Kabaganing nga metal, respetado sa katawan, mga bayaning manlalaban, dili ka balibaran, ug ikaw manginahanglan kay serbisyo sa katauhan. Maunay gipantay dire sa Negros Oriental, dili ka tingala kay mao naman ay normal. Ang mga seya sa Negros Oriental, dinaog-daog ang kanunay nga dapigan. Inga na ang akaw nila. Represent this part of Alpha Kappa Rho, Skeptron in arms, nakataas noo. Luzon, Visayas, Mindanao, kitsang sulok ng mundo. Bagkos na ang pagserbisyo sa bayan, laging totoo. May silbi na sumisilbi, lumilingkod sa aking bayan. Natakwat sa bayanihan, itinaas ng 3 stars sa Luzon. Maong igsuon, wala tayang kahadlok ng dangyang pagbisbis sa imo mga mata. Barog lakaw at tunalihok kay hupi ang sugno daron magbaga. Bahala nagbuda ko ang kalayo kay maoy tuyo, mao padila aba. Hinumdumi mao kini siya ang Alpha Kappa Rho nga kalayo nga atong gipadayon nga kasika. Sir sa inyo ka maayo, serbisyo ang giuna bisag kapoy nakaayo. Das magandanan bisan pa og delikado makatabang sa mga tao.